Bueno mga kapaglaom, mayong hapon kanyang tanan. Mayo sab nga buntag sa uban, no? Sa uban nga mga lugar o udtosab sa ubang lugar. Kumusta kamo ang tanan mga kapaglaom? Nasabi niyong kapaglaom Jerry Laeg pakiguban kaninyo ning takna sa kahaponon. Tibok Mindanao, tibok Visayas, mayong hapon kanatong tanan. Nasabi niyong kapaglaom pakiguban kaninyo ning takna sa kahaponon. Manubag tas mga pangutana igsoon kay daghan kayo mga pangutana karon. May tungod lagi ning pagtulunan higala. Sa may mga pagtulunan niya gisupak sa Adventista. Kana sa Biblia ba? Ako nang gisubay-subay ba nga unsa mang mga naa sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist nagsupak ana. Naa ba mga kaigsunan? Wala siguro, no? Mura nga atong tunan higala. Kana bitang pinadayag 12:17. Adrio. 12:17. Magamputa. Dalaygon mayon mga Dios, magtuon kami sa imong pulong. Salamat kayo magtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Natin sa 17, atong basahon mga kapaglaom. Unya, ang dragon nasuko batok sa babae. O miadto siya sa pagpakigubat batok sa mga kaliwat sa babae nga nagabantay sa sugo sa Dios. But pasabot igala nga ang yawa nasuko batok sa nagtuman og sugo sa Dios, no? Nagtuman sa sugo sa Dios, nasuko siya higala o suko siya. Karon kay nasuko man siya mga igsoon, iyang gipanggukod ang mga kaliwat sa babae. Usa nga number 1 ha. Number 1 nga usa nga ato nga masabtan ang matuod nga simbahan, matuod nga patukuranan, walay lain higala, no? Kadtong gikasukan o gikaligut-gutan sa yawa. Unsa man complete kadtong nagtuman sa sugo sa Dios. Unsa man ang giingon sa Ginoo higala sa mga nagtuman sa sugo sa Dios. Mateo 5:17 hangtod 19. Atong basahon mga kaigsuonan. Sa may giingon atong basahon ha. Ato sang pahayagan kay parang klaro og dayag kayo. Niya. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan og sa mga propita. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi dili sa pagtuman ini. Sa may kasukan siyawa ani. 18. Kay sa pagatinud sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayluhan. Sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok ni ini hangtod ang tanan matuman. 19. Nanang kasukasyawa. Tungod ni ini bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing jutay nining mga sugo og magapanudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon. Kini siya pag-isipon nga iwit dito sa langit o sa gingaren sa langit. Apan ang bisan kinsa nga magatuman og magapanudlo nini kini siya pag-isipon nga dako dito sa gingharian sa langit mga kaigsonan. Di ba? Perting klaruha ngano ang yawa na suko
batok sa babae, sa kaliwat sa babae, kay human naman gitukod ang iglesia, kay ang babae higala nagkaulugan ka na sa church o simbahan nga pangasauno ni Kristo sumala sa unang Korinto. No, pangasauno ni Kristo busa kining iglesia kun the believers of God nga gitukod ni Kristo mao ang babae. Unya sa katapusang adlaw na ay kaliwat sa babae. O kaliwat sa babae. Nga ang yawa nasuko, ang timailan ini, nganong nasuko ang yawa, kay nagbantay sa kasuguan sa Diyos. Nagbantay sa kasuguan sa Diyos. O naghupot sa pagpamatuod kang Ginoong Hesus. O, dili na to mapahid nga mga Hudiyo lang ang nagtuman. Ingan ni mangguni mga igsoon. Ang mga Hudiyo, katawhan sa Diyos, natural tagaan siya balaod. Ang Israel, kung Hudiyo, katawhan, kitagag balaod. Pinili, tagaan sila balaod. Deuteronomio 14:1 ug 2. No, mga pinili. O, tagaan siya balaod. Balaod sa moral o balaod sa gitawag na to og dietary law. Kaya sa mga impang lawas, mga pagkaon. Kumplito. Mga igsoon. Unya, sa diha nga gitagaan higala og kasuguan sa Dios kini na ay award o reward nga kun mutuman og magpadako niini siya labing dako sa langit. Nagpasabot higala sure no, sure igsoon kung ikaw magtuman timailhan ka na nga ikaw na bilong sa katawhan sa kaliwat sa babae, katawhan sa Diyos. Ang pangutana kapag laom jire, giwala naman ang kasuguan. Matud pa sa unang Tesalonica 4:13, ayaw kamo unsa? Ayaw kamo pag wad-ag paglaom sama sa uban. Dili wa tay paglaom ana, no, di ato wad-on ang paglaom, di ta mag-ignorante mahitungod higala ni ana nga kasuguan. Natural na agi pahunungon kay naa may original sama ron si Jesucristo. Before si Jesucristo na tao, doon na naitagna daan niya magpakatao siya. Saya 7:9. No. Unya mga igala si 14. Sa diya nga magpakatao siya, natural na yung mga pasiuna. Kay siya ang katapusang halad, doon ay mga pasiunang mga halad. Kung katunga kasuguan, gipahunong to higala. Kay naa namang original. Sampol, nagsab ka sa usa ka maestra, kay maestra ng anak, maestro ka. O, mintras wa pa siya mobalik, nagpadayo na. Apan sa diya nga niya, abot na ang original, ma-out yun to ang dili original, kay nagsabra man. Mo po nang hitabo, mabasa ba kapag laom jire? Yes, mabasa higala. Asa na to mabasa? Sa Biblia. Asa sa Biblia? Sa Hebrehanon 10:1-5. Dunay kasuguang landong lamang sa umalabot. Unsa maning landong sa umalabot, wala ni siya, unsa man dili makahingpit nga naman, pinaagi sa dugo sa mga karniro, sa mga kanding ug sa baka. Ato pa tabon sa sala. Apan adunay good news higala. Oh, nay good news. Unsay good news? Naa si Kristo. Unang Korinto, no? Basa na to na 11:25. Siya, si Jesucristo, ang bag-ong kasabutan, dugo ni Jesucristo. Munang ingon ang versikulo 4, ayaw na mo ni anang dugo sa mga karnero o sa mga mananap sa paghalad, kundili matud pa akong lawas si Jesucristo, akong lawas mo'y giula, mo'y katapusang halad. Dili ang 10 commandments mga kaigsunan, kay walay lain gisulat sa tudlo sa Dios. Exodo 31:18. Gawas higala sa tudlo sa Dios. Way lain nagsulat ani gawas sa 10 commandments ang gisulat mga kaigsunan.
mo na nga dili ta paligoy-ligoy higala. Kaya ang usang nga kaligutgutan sa yawa mga kaigsunan, ang mga kaliwat sa nagbantay sugo sa Dios. Karon arita sa mga analyze. Mingon sila ang Seventh Adventist sulpot. Kay bag-o pa kuno ni Guho ni atong 1863. Mo nang gitawag nila sulpot. May katarungan sila. Pero tanan bang sulpot higala? Dili iya sa Dios. Ha? Basta ang buhat 9:31 dunay manag panggula nga gipangtukod sa mga apostol nga mga iglesia. Dahil sa sulpot. Ato pamitunga. But pasabot, adunay mga sulpot nga nito nga wa pa sa kamatuoran. Kung mutunga ka higala nga nagtuman kag sugo, dili ikaw ang gitukod, kundi kaliwat ka sa gitukod ni Kristo ug usa ka nga gikalugut-gutan sa yawa. Dili ba? Guro masabdan nimo mga igsoon. Kita dilan ta manghilabot niya ng mga simbahan, unsa pa ng mga simbahan din nga atong ingnon di sila maluwas kay wa man tay katungod sa paghukom ngadto sa ubang mga reliyon. Kung unsay atong mabasa sa Biblia, atong itudlo ngadto sa mga tao. Kung unsay ilang reaksyon o negative ang ilang reaksyon, wala putay katungod sa pagsumpo nila kay ila man ang emosyon. Muna bitaw ko, magbasa ko mga kaigsunan, di na lang ko magkomentaryo kay maragyapon, komentaryohan nimo, basilan pug ka, komentaryo na sa ka, basilan niya pong ka, na mura nagwalay katapusan ang atong pagbinatukay. No? Muna nga, ang mga like brothers, mga igsoon, di mo makakita nga mag-post, mag-unsa pa din aron lang sa pagpasakit sa atong mga relihiyon. Wala. Ang ato mga kaigsunan, tuuntas Biblia para sa tanan. Ang mudawat okay ang dili, walay sapayan. Okay ra gyapon. At least naminaw ta mga igsoon, no? Unsa ang pagtulunan sa Seventh Adventist? Ang Seventh Adventist human sa imong pagtuo higala kang Hesukristo musunod na igsoon kay tulo man gud ning naa sa tao karon. Unsa man kalabuton sa tao ha? Ang kasuguan nahimong mag-agak. Kalabuton na nato nga dili kay igo ra ta mo tuo kun dili naay mo guide nato kasuguan sa tupa naay kasuguan ang katawhan si Ginoo. Kasuguan na himong mag-aagak, no? Sa Galacia 3:24. Ngadto kang Kristo duha na. Pinaagi sa imong pagtutulo na. But pasabot sa imong pagkakaliwat sa Ginoo, kaliwat sa gitukod ni Kristo nga iglesia naay tulo. Unsa man kasuguan. Di pud mawala kay mo guide. Makasala ta, nakasala man ko kay na may guide. Sa diyang gayran ka, mutuman yun ka, kay nagayran ka, gawas kung lubnot ka, muhawa ka, pero nagayran ka, tuman ka, padulong ka ni Kristo. Ug diha higala, mapamatudan nga ikaw, adunay matinuorong pagtuo mga igsoon. Matinuorong pagtuo. Muna nga, diha, nimo maila higala, ang matuod nga kaliwat sa babae. Ngano man ang nga mga kaliwat naman mo sa babae, mo may gisulti sa Biblia. Sa katapusang adlaw na, kay lutos man na mga kaigsunan. Kanang Benedict 12, advance na siya. No? Gisuwat na daan niya ang mga kaliwat sa babae kung sa church mga kaigsunan gitukod ni Kristo. Kay si Kristo, usapod nga anak-anak, tungod kay natao sa diri sa kalibutan, under siya sa gitawag higala nga membro sa church. Gani, Lucas 4:16, in every Sabbath, kada Sabado, adto siya sa sinaguga aron sa pag worship dito igsoon, no? Loyal kay sila igsoon. Loyal kayo. Bisan ang Iglesia Katolika nagsulti ana sa 10 Commandments nga loyal kay sila igsoon, nag-worship ngadto. Brad, Diyos man na siya, ano mong worship pa man siya, nagpakatao siya
mahimo siyang panag-ingnan, natural mag-ampo gyud siya igsoon para nga kita musunod kaniya. Nga mainampuon nagpabautismo siya kay nga naman pasundon ta niya nga gamito nato ang tubig para sa paghugas sa atong mga kasalanan. Di ba? Sa sunod atong pagtuon mga igala, no, pasundon doon panra ng ato na pong tun-an igsoon ug unsa pa ang mga timailhan sa kaliwat sa babae. Adunay 5 mga kaigsunan. Walang tayo panahon. Sa next kita ta wag abot-abot ya punta mga igsoon kini si kapaglaom Jeremingon. Wala kita'y mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundi pagdapig sa kamaturan. Palihog i-share, palihog subscribe, Jerry Laig diri sa atong YouTube channel. Thank you very much. Mayong buntag, may hapon, may udto gabi, tibuok kalibutan. Thank you very much.